hindi kita sa ikalimang adlaw sa kung aso ninyo nga naguluhan. Ang sayop nga pagbasol. O, mao ni pagbasol nga sayop. Tagsagaon kaysa. Mao ni ang limang adlaw. Uy, pizza dusi na ron, anak ta sa tunukon. At tunukon tuyokon, alugidsan. Makita nyo diha sa drama nga bagong haon. Ang makalingaw kayong drama nga sinuwat ni Ate Marites Parbal Bolisa. Bagong haon na siya. O, makita na to diha sa tuyokon, aluginsan, karong gabiuna sa inyuhang pagsaulog sa inyong pista niya. Okay? Magkita tato mga kaigsuunan. Pizza, dusi, sa pizza 13 at tumi sa Urmok. Kauban may si Kuya Gili sa variety show dito. Magkita tayo nyo dito sa Urmok ha. Mga bata magkasama diha sa among kaigsuunan sa Urmok. Sa may umbot, San Jose, siguro to, nakalimot ko. Sa tanan nga namati karon ani kita sumpay sa kung aso ninyo ning sumanao nga naguluhan ng sayop nga pagtuo ay pagbasol di ay. Unya mga bata mga kasama atong himduman nga sagol kauwaw kagol ang gibati niya na. Sa diyang nisulti siya ni Phil nga ang iyang gibating gugma nga to ni Phil talag sa onra kayo og sa dihang nasayran sa kalalaki nini nga suod ra di ay ang pagtan-aw kana bang inigsuon ba? Inigsuon nga pagtan-aw kang Phil nga to kang ana mihila kinig maayo si ana og ubos sa iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon dili paigo murag nawagtang siya sa kalibutan og iyang gibuak pa ang sagradong imahin sa labawtang makagagawang pastilan. Sa pag-alasay sa hapon na tingalan ng si Joy kay bisan unsan nang gibating sakit sa lawas ni Ana. Nahadlok si Joy sa iyang nakita ni Ana. Ni Dool si Naldo kauban na si Phil ni atong tungura. Unya nakasabot si Naldo nga ingon sa nakasabot siyang nasudlan og daotang espiritu ang iyang pag-ubangkon. Nagkuha kinig tawo nga makatabang kang Ana. Gipangutana ni Talina kung kinsaoy og unsay ngan og nganong buot niyang kuhaon si Ana. Kinsang espirituha nga mokuha kang Ana. Mga bata, mga kasama. Anhi kita mo padayon sa kung aso ninyo ni Siminahon nga naguluhan. Sayop nga pagbasol. Nagpi yung iyang mga mata. Og lahi na nga tingog ang ato na bati. Kinsa ka? Ako si Su. Uyang ang kasing-kasing ni Ana. Mao ka ng klasiya sa tao ang akong nagustuhan. Pusa, ako na'y managiya ni ining bataa. Ako! Daghang nagpangga og nagkinahanglan ni Ana. Busa tabangan na mo siya. Unsaon man ninyo sa pagtabang nga mismo siya dili mo tabang sa iyang kaugalingon. Itugot ninyo nga ako siyang dadong sa ngarian. Dili kami musugot! Wa kamoy mahimo. Anong naabot ka din, Pita? Lahi na sa mga akong nakita. Kilibutan sa dagong bato ang palibot. Nagkilag-kilag ang mga bato. Pangit-ngit din ay Pita. May tao ba? Unsa din Pita? Oh. May trono. May lalaking naglingkod sa trono. Nagkapa og itom. Og may korona siyang bulawan. Kumusta, mahal ko? Ana, Itawag ko ni mo og mahal. Itutok siya na ako. Kagwapo niya. Apal nga nung kibating kong kahadlok. Ana, di ba nangita ka og atensyon o pagmahal sa usa ka lalaki? Nga mahatag ka nimo og kalipay, di ba?
Dili ka na gusto nga baby ayon tungod si mo kahimtang? Kay diferensyado ang iyong paglakaw. Ako ang katag ni mga ana-ana. Kung anay ka na mapuyo pa na ako. Dili ka na mag-uol. Tungod kay higugmaon o panggaon ko ikaw. Ako ang prinsipe din Japita. Ugway si Pisan Kinsa na mo tamay si mo kahimtangan. O kung makasabot, nakaila ka na ako. Apan ako makaila ni mo. Dugay na tang kailaan na. Sa panahon nga gisalikway mo ang Diyos sa imong mga katigwangan. Sa panahon nga nagdumot ka niya, ug hangtod karon. Mao ka na ang rason. Kung anong gigugma ko ikaw, ana. At doon nagtukar ng musika. Karon pa ko makadungog sa maong huni. Kung may mga tao nga nagsingabot, nagsulob sad sila og mga tag-as nga itong. Ug napuno sila sa mga alahas. Ang tukar. Ang tukar. Kamingaw sa tukar. Kasakit sa maong tukar. Nilagpas akong kasing-kasing ang maong huni sa kasakit. Ana? Ikaw di ay... Ganang way hunog ang akong mga luha sa pagkadugog ni anak maong tukar. Musayaw kita sa mga musika. Manang taling, wa na maglihok ang akong pag-umangkon. Gihimolsohan ko siya. Gisubay ko ang iyang nahimutangan. Og nabiligro ang iyang kahimtang. O si Buti may pasabot manang. Kinahanglang adunay mo apas kaniya. Nahadlo ko nga madasa sa kangit-ngit. Desidido yun siyang kuhaon sa usa ka prinsipe. Minyuan siya ni atong Prinsipe Zor. Unsaon man ha? Ang muapas sa pikas dimensyon. Ligon og pangaliya o pagsalig sa atong Diyos. Dili mahadlok. Pakatulgon ko ho ang lawas sa muapas. Apan ang iyang espiritu muabot sa maong lugar. Ikaw, Joy. Anak, ikaw na lang. Po, ikaw lang po. Mahadlok ko na pa, uy. Sa palinoy ako makita dito. Di ba ka ako noy mamatay kung ako makita? O dili na ba na ako makabalik din eh? Dili mahimo nga ko ang muapas ni Ana. May gimbuhaton ko. Ayaw na ka mo pag-usik ang panahon. Kensa man kaninyo ang muapas ni Ana sa kalibutan sa mga inkantong itom. Kensa? Sa dili pang sayop nga pagbasol pahinumdom sa taha. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Sige, pahimutang na. Piyo nga ang imong mga mata, kataptapan ko kini sa panapton. Mga buutan sila. Nakaila sila nimo. Mayo sila nimo, di ba? Malipayon ka ba, Ana?
Oo, gibati ko ang kalipay. Nga welcome kay ko sa mga tao dinhi. Og nakaila silang tanan ako. Apan sa gibati ko ang kalipay tungod kay special ko dinhi. Ngano naghilak ko? Ngano nagtuang ako mga luha? Gigutom ka na siguro. Mundang tas pagsayaw. Pahununga una ninyo ang maong sunatan. Aron magdungan kita sa pagpangaon. Ana? Mihunong na ang maong tukar. Dali. Mangaon na ta. Nahibaw kong gigutom ka na. Nahunong ang tukar. Og nahunong mo sa mga kong paghilak. Unsa di ka... Kibati ko ang kagutom. Apan ang tanang pagkaon. Pulos mga itom. Kaon na, Ana. Gigutom ka na, di ba? Ang ilang kutsara. Sinaw kaayo nga mga bulawan. Ang ilang mga gamit. Sinaw kaayo. Ugutom na gid kaayo. Oh. Dili. Ang ilang mga hitsura nakita nako. Ni-reflect ang ilang tinuod kay hitsura sa bulawang kutsara. Nano? Usinita mo. Ganong gibundak mo ang igunitan mo kutsara. Nagpakaaron ingnon mong tanan ako. Dili mo mga tao, mga sungayan mo, mga demonyo mo. Gigilan ko ninyo. Uy! Gibaro ka! Kundi kayo mata sa pagtimbong, ibunal-bunal na mo ang imong lawas. Patil ko ang imong lawas. Aron dili na magkabalik ang imong espiritu sa imong lawas. Diyan na mo. Mudagan ko. Ginoo ko. Aga sa mong teritoryo, Ana! Dili ko magkahimo sa pagdagan. Ang musika. Ito ang ako mga luha. May hunog pag-akas ang ako mga luha. Hingunog sa naluwi ako. Di ako sa laing kalibutan. Kangiob din yung dapita. Subaya gamay kayag, Phil. Mao ka na ang magdumdum kanimo ngadto sa nahimutangan yana. Oh, nang talina. Og palihog. Iampo mi si Ana. Kinahanglan nga maminaw ka kanako. Og nasag-o mo ang mga mensahe nga gipadako kanimo. Kay dangog ang espiritu ni Ana tungod kay nahikapan na siya sa immortal. Mapadayon ko sunahan. Sundan ko ang kamaing kahayag nga magdumdum na ako ni Ana. Kamingaw sa maong tukar. Ganong dili ko kapungan ang akong paghilak. Siniay ng dapita. Ganong isakitan ko. O nagilak. Bupadayon ko. Ayaw mo pagduol na ako. Ayaw mo pagduol na ako. Kinsami nga imong banduan. Ako si Zoro, ang prinsipe sa kangit. Ang anino sa imong kasuko. Pagdumot, panghimaraw. Ako ang imong anino, Ana. Ug ikaw, ani ka na magpabilin sa mong kalibutan. Ayaw mo pagduol! Ayaw mo pagduol! Asin!
Siyagit ko na dunggan ka ganiya. Asam ka ng tapita. Upadahin ko. Upadayon pa ko. Kitingalig, unsa na inihitabo ni Ana. Karoon nga dili ka na makasulti. Kay gikuhaan ko ikaw sa imong gahom sa paglitok. Mulampos na ko sa kong tinguha. Gani ka na uban ka na ko. Pagkanon ko ikaw sa among pagkaon, Ana. Ayaw pinagbuhatan ni Ana! Laing mortal ang nakasud niya sa kong teritoryo. Budoon siya nako. Kisa ang imong gikatubang, Phil. Dakong tao nga itom. May sungay. Nagkuruna og bulawan. Ayaw pa butang nga maunhan ka niya sa iyang gahom. Ayaw pa butang maduol siya kanimo. Oh. May gikasulti ka sa imong hura-hura. Oh, kuhaon ko siya na. Kaya siyang maduol ko kaniya. Tuas siya paingon niya na. Bugnan ko siya. Sunukot ko ikaw. Ni Abab. Excited to travel? Gimingaw ka ba ini? Larga na ta! Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Jai ka mga bata, tangin ninyo ang katapos ang sumpay sa kung asoy ninyo ni simanahon na nga naguluhan. Ang sayop nga pagbasol din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinintanan. Talit ka na to sa RMN Drama! Ni tatay mo tuman.